Ahay Barangay Tuburan ang ubay-ubay ka mga langob nga nahimutang sulod ni ining Eco Military Park. Ugusan na ni ini mao ang Mahayahay Cave nga maisog nga gisulod sa GMA News kung unsa nga naa sa maong langob sayron ta pinaagi sa report ni Mark narito. Mga kapuso, sa karon kauban ng mga personel sa 10th Infantry Division, mupadulong kita sa sitio Mahayahay asa nahimutang ang Mahayahay Cave. Diin atong sudlon sa labing unang higayon. Naabot kami din sa sentro sitio Mahayahay. Amo gayong nabati ang kahayahay sa among paminsar. Presko man gud ang huyoy sa hangin dinhi. Og dinhi mipilawom kami sa usa ka briefing. So, ngayon, that's very important na naka-standard kayo. Kaya Ug pagkahuman sa briefing, gilayong gipangtagtag kanamo ang mga caving gear sama sa headlamp ingon man skull guard. Og dinhi gisugdan gilayon ang trekking. Kapinto nga sa oras kami nga naglatas sa kakanaog ni ining mountain trail. Ug taod-taod amo nang natultulan ang baba sa Mahayahay Cave, Cave A. Sa unang panahon, pag na-discover ni sa paglaging-laging sa una. So nakita nila nga naay cave, so gisuroy po nis mga farmer sa una diri. So nakita nila nga naay deposito sa mga guano, fertilizer. So ila pong gipahimusdan sa ilang uma. Una pa man kami misulod, gibahin kami sa managlahing grupo. Og matag grupo, gilangkuban sa 12 ka miyembro lakip na ang cave guide. Og dinhi hinay-hinay namong gisulod ang Mahayahay Cave. Hilabihan kadako ang maong langob. Naputos kini sa kangit-ngit. Nahumol kami sa tubig, samtang nabati gayud namo ang kahumok sa yuta, asa nalubong ang among mga tiil, samtang kamatikdan usab ang mga nagkalain-laing chambers o kwarto sulod sa maong langob. Apan gipasidan-an kami nga dili gayud mubulag sa panon. Sa padayon namong paglawig, wala gayud kami makaikya sa mga kalisdanan sulod sa langob. As nga bahin sa maong cave, so kailangan tang masaka para makaabot sa taas. Nalisdan man og nabalaka, apan kini nahulipan gid sa kalipay, dihang may nadiskubrihan ako sa sulod. Kaning mga itong nga bahin dinhi, dili ni mga yuta kun dili mo kini kuno ang ugaw sa kabyaw o guano ginatawag nila. Ginagamit ni aron na mahimong usa ka epektibong natural fertilizer. Nagpamatuod lamang kini nga ang Mahayahay Cave sukad pa kini adto usa gayud ka bat sanctuary. Ug sa among padayong paglatas, amo na gyud nakita ng katapusang bahin sa maong langob ug malipayon kami nga kami luwas sa among paglawig. Garbo usab namo nga walay basura nga napalgan sulod sa Mahayahay Cave. Nagpamatuod lang nga giatiman gayud kini. Ang Mahayahay Cave usa lamang sa gikaingong 18 ka mga langob nga makit-an diri sa sitio Mahayahay, Barangay Tuburan, Mawab, Compostela Valley Province. Busa hingpit karon ang pagpatuman sa lokal nga panggamhanan ingon man mga personel sa 10th Infantry Division aron pag-aamumahon ang maong langob sanglit gilaro kini nga mamahimong usa ka tourist destination dinhi sa rehiyon. Gikan diri sa Mawab, Compostela Valley Province, Mark narito. Una sa